Never! Never di ano ha? Marke? Oh, saman! Dali na, God! Nagwashing pa ko! Pagdali! Oh, saan naman po na siya? Dali! Dayon, kainit kayo ba? Saman ka nagsigsaba niya mo sa diay? Ano pangutanan ni mo? Unsa man na? Siya pangutana lang. Asang 20 mil dari ah. O isa pa. Asa sa ti iba? Aka na, tubago na ko na. Si Ate Iba, bigi palayas na nako. Tumo kang ano, gisunog yung luto ang mga pagkaon. Gisunog niyang kanon, gisunog niyang pinirito. Unya sa pa may sunod niya sunugon, ako motor? Kung before na mahitabo, gipalayas na nako siya. So sa ato pa, si Ate Iba nagkuha sa 20 mil dari ah. Dili pod. Ako'y nagkuha sa 20 mil. Kuha ni mo? Kung Tesa. ka nang sa kuha? Bi, paminaw sa pa-explain ako, gipalit na ko og ligid sa sakyanan. Ligid sa sakyanan? Di ba bago pa man ang ligid sa mong sakyanan? Bago pa ang ligid sa akong sakyanan, pero ali, direta mo storya solo, dali, tanawa, dali. Ali. Oh, kana, tanawa. Wow, kita ni, morning duha kaligid na ko. Oh, mga bago pa man ay mo ligid. Anong ilistan man ni mo? O say bago, tanawa na ni sa kaligid no, tanawa. Oh. Mo nang nakaon sa ligid. Yang ano nga naman ah. Inga niyang netabo be, gapon, naplatan ko. O ba? Oh, unya gira ning plat na lang nako. Ano yung mga gira ng plat? Di ba naman na-reserva? O dai reserba pero di mo ko kabalo mo tanggal. Di mo Lagi na, huwag ka nang tuunggod. Di po ko kabalo mo tawag lain po do sound din ako na di ay. Nya padabot ako diri sa vulcanizing, pabulkit nako. Mao na ni anang tig-bulkit nga dili na pwede. Oh, kung dako na kay siya og isi sa kilid. Hindi isa naman na nagising. Anong giduhang na limang ligid papalit? Di dili man pwede nga isa na imong paliton kay dapat duha jud na siya kabago para pantay ba. Rason? Rason na po? Puros na rason? Dili man na sa imong rason talawar gud ni Bio. O dara o, nag-video ko gahapon pag taod og ligid sa Davao. Oh. O gitanggal. Ikuag hangin, alis nagbag-o, gitaod. Oh, ako kasi wala ko piniud to, nara ko na rin nagtanaw, nagkaon lang ko baruya. Pag di ko mabas mo. Di mo. Bakit na itong nananghid ka? Pagkuhan mo sa kong kwarta. Emergency man, kung di na kailangan mananghid. Emergency? Oh. Emergency guy ha? Emergency. Dali. Dali! Saan man? Sa ingon mo? Emergency di ay nang dili mananghid. Di ba masuko man kahana? Nga ikaw galigi ko, ano mong 10,000 sa pitakang di pag-grocery ko nimo? Nasuko ba ko? Basi nakalimot ka, Marky. Akong kwarta, ako! Imong kwarta, ako gyapon na! Never! Never di ano ha? Musikat ka? Ano gito? Kabad trip? Yung mutro ba ka, Marke? Mutro ba ka, Marke? At tuon ta ka na ron? Dili na. Emotional damage. Ramanday na.